What's up, break up? This is Kuya Rence and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video and for this vlog guys is guys, sorry kaadyo guys kung karon pa ta ka-upload or karon pa ko maka-upload kay makabantay man jud ta guys nga everyday man jud ko ma-upload sa isa ka adlaw, katulo sa isa ka adlaw, kaduha na usahay sa isa ka adlaw, isa ra bug adlaw. So karon guys, so nakita mo jud nato katong previous nga vlog nato is katong nayang papa sa labat my father. So, for me guys, is dili pud sa dun lagi guys nga mawad-an tag kuan ay mahal sa kinabuhi, di ba? So, lisod kaazo i-adjust, lisod kaazo i-accept sa kasing-kasing ning ana mahitabo. So, for today's vlog and for this video, ako lang i-share ninyo guys kung nganong gioperahan akong papa o nganong ni-give up akong papa in that time. So, July 1 guys, nag-start ang July 1 is in the morning guys. Naman ko yung videos guys. Ni videos mo ko sa laing cellphone ja delete man good pod matuo pangitabo sa July 1 karabing taasa kaadyo. So July 1 is grabe jud sa guys kanang ka kus napadyo ko video sa akong pakita jud ninyo guys delete na po sa akong bagumang ko ng video so mao nang ara may explain. So grabe siya guys nagdipot lepot nagtuyok-tuyok tungod sa kasakit. Nakujapan jud siya guys in that time July 1 in the morning. Nakujapan jud siya kay tungod sa kasakit kaadto sa iyang tijan. So wala pa mi kabaw guys kung unsay rason kay in that time guys wag naraton lami guys bawal paningot na kaadto nga nagpahilot siya ka nagpa-banjo siya ni inom siya og kanang labnog. Kaya ba mag-labnog guys? Parang yung painom sa akin. Gusto mo inom sa mo to yung send that time nga magpada sa ospital. Yung sisayin ko, ang kitubag siya og adyo na lang magpada sa ospital guys. Naitay kay ang hospital ay ma-end ni mo kana na nagsalig ra imong lawas sa mga dextrose nga napug ko. So, yun siya nga dili na kuno niya kaya sa iyang lawas kung dili siya mapada sa ospital. So, mao na July 1 in the afternoon, mga afternoon so to guys or mga uto-uto so to da yung siya mapa-check up na lang kuno siya sa San Pascual. So pag adto na mo guys is aga mo rin kisakin na to guys is si kuan among igagaw diri silingan si Kuya Dodoy subutlig. So shout out nimo kuya, salamat kayo sa imong pagkuan pagka maadyo nga tao. So pag abot dito sa San Pascual guys is wala po'y doktor, timing pod kayo guys ng why doktor kining out na. So 8 man to, so 8 out sa doktor sa mao to nga nagtuyok-tuyok na po ng papa katungod like sa kasakit guys. Wa mo kabaw guys nganong rason ubusan ko na sakit sa isang tiyan ko no na po ni murag basta rin mo kot nga siya. So mao to that time gitawagan ang mga kuan ay emergency tertiary man siguro to or wa ko basajop tertiary sa Don Emilio Memorial Hospital. So mao to gitawag ang papa. So mao to niabot ang kuan emergency mato at resod in July 2 in the morning. So nakadesisyon ang doktor nga operahan. So in that time ang gilingaw-lingaw ang papa guys ba nga kaya ba nimo nga maoperahan ana. So kaya kuno ni ja. So iya mang desisyon guys lain man pud guys o mag desisyon tanga di ijaha. So siya man ang desisyon guys nga operahan. So mao to gioperahan siya sa riyan in July 3 mao to July 3 guys mao tong operation day in the morning mas siguro to July 3. So pag July 3 is murag lujo na sa ato guys, lujo na kaadyo. So kuan alam sa istorya sa nga na. So mao tong in operation day adto na ko guys ang perting hilaka na ako guys nga anak tanaw sa ang papa sa sitwasyon sa sitwasyon in that day guys, basta sitwasyon sa isang kinabuhi that day katong napasa sa hospital. So karabing sakit na kaadyo, luoy kaadyo guys kay lisod jud kaadyo basta ikaw ra usab bitaw guys unsa wa ka istorya wa ka comfort ba way mo comfort nimo. So mao to nga karabing hilakan ako. So naghuwat ko sa doktor nga mo gawas kung sa resulta pag kumag-operation. So mao to nga yung doktor. So kasabang ko sa doktor guys kay wa ko naminaw kay narato-rato na ligog guys dili pud dali mabantay guys. Oy kay magratulatul pug ka kay ako sa nag-operation kanang na okay ba siya kanang na unsa ba na ba mo nagkuan need result ba. So ang doctor say explain kasab-an ko kabaw mo guys ang agang gipangutana kumusta ang papa. So kasab-an sa doktor wa ko naminaw sa iya mga exploration ba. So mao to gikos doctor is bad news. So nabuslot ang iyang operation last way back 2011 guys. 2011 adto giopera ng papa kay way back 2008 is adto nag-start ang iyang sakit. So 2011 gioperahan siya. So mao to pag operation day pag July 3 is
Auto ang nabuslot ko no ang katong gioperahan last 2011. Nabuslot kay tungod sa kagaw guys, sa pag-operation day guys is nibuto ang iya murag kuan tinai katong nibuto ko no pagbuto daghan kayong kagaw guys. Grabe ang kagaw suro guys in the 6 days kay naobserbahan na nga sa dextrose katunga siguro kagaw guys. Ang pagkaon niya guys mga luto nanay mga kagaw. So, grabe kaadyo, kago daghan kaadyo jamo. So, no to, nalipay ko guys, kay ni-survive si Sija sa operation day. Nanay na po isda. Ni-survive siya guys sa operation day, alipay ko, pero perting lujaha kaadyo, kay ang oxygen na lamay nagda sa ijahang pagginhawa. So, to, may halong lipay, ug na po'y halong nabalaka guys, kay luoy kaadyo guys, oy sa ang papa, sitwasyon sa ang papa, on that time, hilipod lalim. So, to, July 4 in the morning. Abi ko mo ano to yung end niya guys sa iyang kuan. Yang kinabuhi, kiningakos mo siya guys ba. Ningakos siya na ho. Ningakos sa pud ko. So ning tawag ko sa nurse nga nurse. Na abi ko mo ano to end sa life sa ang papa. So di pa man di ay. So fighting gyapon siya guys until 5 July 4 mo to last yang puso guys kato ningakos siya na ho. In that time guys, grabe lisod kayo sa sitwasyon ng papalis. Ay, everyday siguro guys, malihayan nga muhilak sa atubangan ninja. So, di po makita ninja guys, kay Luja nakaadyo Sija. Di na siya makabuka. So, Luja nakaadyo Sija, luoy sa sitwasyon ninja. So, grabe tong guys. Oh, nag-expect ka guys nga, mulaban pa ba? Imong papa, mulaban pa. So, July 5, adto na guys aguan time nga murag last ang hilak ba nga hilak na nga murag isa naman yun murag na feeling mo guys ba nga mao namang guro niya na di na ma-feel ang hilak po Sija grabe po buwad-buwad ning sabay po so mao to July 5 so July 6 in the morning asapot dun guys na buwad sa baka adyo. So July 6 in the morning guys, nagkuha ko sa nina kagyatan mo sa ni ate. So ang iguwa sa gawas, kay bawal masud guys sa hospital. Dapat usa lang man jud mabantay. So patang igawas ang sanina naligo ko. So before ko naligo guys, ang kistorya ang papa sa tanatong siya guys. Ayaw kabalakan na ho kay tiguang naman ko. So but the last word now guys ni Sija nga ayaw kabalaka na kabamo ko guys nga nabalaka siya na ako kadumbuhi pa siya guys nabalaka siya na nga asa na ko kaya takulan naman siya kuno ko niya kung saan ako lang kinabuhi so what yung last word niya in the morning July 6 ayaw kabalaka tay man tawag guys kay papa pero tay ang tawag so tay ay kabalaka kay tiguang naman ko kamang naman ko set up nagdepende sa mga igsuon tay kung dili sa ganahan na ho, magtabok lang dyan bugas eh. Tigo naman po ko tayo. So, ay kabalaka na. So, to yung last. Yan na. Ayan naman siya guys. Ang naman siya kay naka-house naman siya guys. So, gusto niya tangtangon. Kaya gusto siguro siya muna mo talk. So, di mahimo kay mamuti nagtangay ko si Zin. So, ikaw sa mga last. In July 6, 10:40 AM. Murag. Feel na guys, tugnaw kayo dyan mo feeling na, samtang nagtanong ko sa ang papa guys, kitugnaw ko nga ang ibati is kasi naman yung maglahi na ba maglahi na siya so July 10:40 plus kidoon na sa nurse no itong isig tinanaway na ang mga nurse guys kaya wala na pitik or heartbeat sa papa na mga pulse, wala na kasi pulso oo to kitawag ka sa ka-nurse nagtabangon na kung itong hip-hop nila guys so the first pump guys to ang obserbahan what kuning cry o kuning hilak ay kasi malaban pa ba expect ko malaban yung doktor nga tangtangon ang host at ang obserbahan kung gimaak na ba yung papa
to. So kipampila guys nga wala na host. In that time makita ko sa paper nga result guys ba. So baglis na. So wa ko'y reaction guys. Mura tulala ko, wa ko nakahilak. Pagawas na ako guys. Ito na ko nihilak, yung tawag sa mga igsuon nga. Nag-give up na. Nag-give up na papa. So, sakit paminawon guys. Murag kalabas, nalipay ka nga, nakapahuway na siya kasi tungkol sa iyang sakit. So, nasakitan ka nga, dili pa rin mo accept ba? Nga mawa. Every morning, I wake up guys, kay nasanayan na nako ba nga, naastatay every morning. Wake up. So kung nakaduwag pa sa tatay karon, bisan o dili magkasinabot guys. Awayon man jud mi pero kabang ko nga gipahal ko niya. Ako po naguma ko niya pero kana ma-feel mo kasi every morning wake up ka, every night ka matulog ka. Dili ni mamalikayan guys nga mag huda niya every matulog ka, every morning nga wake up ka. Na nag-expect nga na nag-morning na mamata ni mo na kasi dyan makita niyo guys. Lisod kayo guys i-accept or i-move or i-adjust kung nanabit no kayo buot guys dyan. So kabaw po ko guys nga nalipay si Sija kay tungod ako ang kauban niya. Kanabit to guys every kanang morning sa hospital ba nga ako sa istorya siya kay kahilantan. Ang ilantan siya guys, ang istoryahan nga kung dili na kaya nimo maway na kasi ang sitwasyon ron ako'y naluoy. So kung kaya pa nimo agwantaha laman. So mo to ang kung guys mga saysay nila mo ato ang every ang black balikon every morning sa hospital. Kay July 12 guys is ijang birthday nga. Nahinaot ko nga mag-fight siya ba in July 12, alang July 13 lang siya mamatay bitaw. Pero wala din siya nakaya tungod sa tambal bitaw guys nga isog kaadyo pangpatay sa kagaw. Wala siya ni fight. So kung dili po siya operahan guys is mahug po siyang cancer. Diya, luay po kaadyo ang magkuhan siya. So mga ito operahan. So lisod pa karon guys adjust. Lisod pa marag lisod pa i-vlog bitaw guys nga mag-vlog ka magsuroy-suroy na nga murag nabakayo na huna lisod pa i-adjust. Kabalo ko nga dili ako ang nawad-ag kuan na ay pamilya or sa pa diya kadugo. Dili lalim guys, lisod i-adjust. Tanang kay nasanay mo gud ka guys nga kamong duha mag-uban every morning. Kamoy mag-uban sa bahay always. Kamoy istorya bisan tagsara mo magkasinabot pero lisod ka ajo nag-accept jud ka ajo. Murag feel nimo guys mga napasa siya nilaag ra ni vacation ra yung papa. Expect ka ba nga wala naman dahil siya di ay give up naman dahil siya. So kabalo lang jud ko guys July 6 ka mga to in that time. Ako siya istoryahin the last time. So, mo to guys, gusto ko nga magkita na sa tay nga mag-talk me in the personal, bahala lang sa damugura. Basta na siya ikuan ba istorya. Kabalo lang mo guys nga ako ang papa is dili magkasinabot pero that time magkasinabot. Kapamang ko guys nga pinangga ko niya o higugma ko niya kay nga lagi bisan ingani ko guys nga pagka anak kay mahal ko niya sa kabala mong tipod ko. So og na mas tatay ka na minaw nga unta nagmalipayon ka tayo sa imong pagpahuway bisan og sakit pero hunaon. Pero ako is still adjusting naman po tayo nga ako i-accept lang mo ang kasing kasi nga ako hindi saan kita doon nag-ubad sa hospital. Kabaho ka nahilugma ka na ako muna still adjusting ko karon bisag wala sa papa brag feeling nimo guys ba nga wala mo laban
wala yung mo karabit mo bandong ni mo nga nang asatop na isod ka po ni adjust guys. Isod i-adjust nga dugay na mabagwal guys para ka ng pag-uban. So mga memories sud ka ano guys. Manang karon ang ako alam ko ano message. So, ang message sa uban is kung kisa mo ito na yung mga parents nga kuan na masakiton or still pagyapon ron atong pinanggaon samtang buhi pa sila ba so atong higugmaon na pa sa atong kay dili lalim guys nga mawad-an og parents kay wala mo kay mother wala father. So ako gaawha ko sa uban nga isa po na mga parents diha atong di mo di kayan guys nga magka ana so atong kaya itong ikuan ba ng gaon samtang napas na diha. So nawa ko guys kaya yung mga tao din labay nag vlog ko diri. So atong pinanggaon sila atong higugmaon bisan sometimes sa mag-away-away. So dito sa mga kayan sila sa pamilya. So samtang apa sila guys ato sila higugmaon. So norto guys ang story sa akong papa before he died. So ako gimahal ang papa guys muna atong mga ginikanan nato. So ug mo na to guys ug salamat kaayo sa inyong pag-watch sa pagpaminaw ang nakatagog motivation ninyo. So atong hugugmaon atong mga parents. So mo na to og thank you so much and see you for the next vlog. Bye bye.